Dalaygon siya sa gyapon nga siya atong kauban. Kanang gingon, Merry Christmas. Dili lang kay ingon, bago siyang nataw. Merry Christmas kay, hapit na siya mubalik, di ba? Ang misay karon nga siya hapit na mubalik, dili ingon, bago siyang nataw. Itong una pa ng bagong nataw. Kung dili, pangayoon na to ang gasa sa Ginoo karon nga unta siya magdugang sa pagtuo. Dugangan na itong pagtuo, pagsalig, ug ang pagkinabuhi diya kaniya. Sayusay, manang gingon ang espiritu nato nga atong gikinabuhi nga diya sa Ginoo. Mapalong manggud na mo nang naypulong gingon, quench not the spirit of the Lord. Kanay mo pagbati ba sa pulong sa Ginoo, ayan na palong nga. Kay mo grave ra ba na, manluod ba? Di nakaganahan mo simba, mabot yun ang panahon. Kay gi-predict man na, gi-declare na, kanang tanan, gisulti na, dili na to na malalis, mingon ka nga karon nagbarog pa ka. O kabaw, sunod bulan, sunod tuig, undang na ka. Kaya ang pulong sa Ginoo, kung imong basahon, nagpabilin pagsulti. Sa iyang gingon gisulti. At tumiaging Domingo, ang atong gisgutan, be watchful. Magtukaw lang ta. Kaya nga naman, kabalog yun ang Ginoo, nga ang mga tao, kaya siya may nagplano ini, siya may nagsulat ini, nga mga tao, mamiya mang yun. Muna nga kamo nga nakadungo. Kung sumatong buhaton, o bitaw na nga din, kinanglan maminaw ta sa pulong sa Ginoo aron aduna tay buhaton aron pag-abot sa tanan gisulti ni pulong sa Ginoo tungod kay nag-watchful man ta, dili ta makuratan, di ta makuyawan, di ta maproblema, di ta mahadlok, dili ta kang itawag ka ng maratol, shake and roll because nag-watchful man ta. Saan sa paagi nag-watchful ta sa pag-ampo, mangayot na kanunay sa Ginoo. Dili ingon nga dili ta mangayot kay ngano man bisan pa kuno sa tumuhi pa sa panahon makabig pagyud. Kay ngano man dunay gitawag og the great tribulation. Matod pa niya, even my very elect, bisan pa ang ako ang mga pinili ma-deceive. O bitaw na nga antod karon dunay deceiver. O bitaw na nga ang pulo sa Ginoo, pasabton ta mo ha. Sa walang adlaw daw, ang mga tao mahimong magkatibulaag, madisulit ba? Para naturo sa Pilipinas, nagkatibulaag naman ang mga Christian karon kay daghan kayo yung mga reliyon. Naglibog na sila kung kinsa ilang tuhuan, bisan ka mo. Naglibog na mo. Wala kay padulong manguta sa desolation, mao man nagingon ni Propeta Daniel, when the abomination determine, mahitabo na ba? Wanang gingon, the desolation. Wanang gingon, mahitabo. Ang desolation, magkatibulaag. Ang Biblia, nagsulti nga magkatibulaag yun ta. Dili ta maingon mahiusa. Dili ta ingon maligon. Gawas kung ikaw nakabasa, usaon ka pagpaligon. O bita nang mingon ko, be watchful. Unsa man to ang gitudlo sa inyo, be watchful in prayer. Pangayo gid kanunay sa Ginoo kay kundi ka mangayo kay wa tay mahimo kung wala ang Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y nagbuot sa tanan bisan ikaw di maluwas, ang Ginoo nagbuot na. O bitaw na nga din atong tun-an ang pulong sa Ginoo karon. Diwason taning be watchful kay naay sunod ato sa Revelation chapter 2. Chapter 3 verse 2 and 3. Revelation chapter 3 verse 2 and 3. Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found thy works perfect before God. Kaning pulungan yan, nani sa Revelation. Dapat kanunay na ko ni iwali ninyo. Pero karon rani kay naanaman ta sa final. Manang ayaw gyud mo pagdal of hearing kanang hinay maminaw gani. Kanang niani ka dinhi wa ka kay balo unsay mensahe. Unsay tema ba? Mo nang usahay paggawas. Mo sa may tema na ako ba.
wa kasabot dayon, wa kay balo, unsay meaning, unsay buot pasabot sa wali. Atong miaging Domingo, pagtukaw lang gid mo, dili na nga magwadto ka sa knowledge, kun dili pagtukaw ba, wanang inay gani ka og hearing, dalo hearing ka, habol imong paminaw nga makadungog ka to, pero mawala din imong nahuna, mo nang gingon nga dalo hearing. Karon ato hisgutan, and strengthened. Be watchful and strengthened. Magtukaw mo og maglig-on. Dili lang kay sige tag-ampo, maglig-on pud ba? Kanang dili ta matarog ba diya sa pagpangalagad sa Ginoo, sa atong pagtuya sa Ginoo, kung unsa gayud ang giingon sa Ginoo, kung magsimba man tag-adlaw Domingo, simba gyud, ayaw katarog. Kay mao kani ang adlaw gibuhat sa Ginoo para sa tao, di ba? Wala ang Sabat, ang unang kaadlaw, imuha ang ikapito, iyaha na. So liguna gyud na nga iyaha gyud na, ayaw pagpadani nga din. Abi no sa tinuod lang hapit na mobalik ang Ginoo. Ako musulti gyud ko ninyo kung white pastor moingon hapit na mobalik ang Ginoo. Sigurado nga ang akong pagtuo nga din dili mo lampas ning 2022. Kung mulampas man galing, glory to God, kay mabuhi pa ta, pero mangandam gyud ta. Mo nang giingon, be watchful and strengthen the things which remain. Do not na remaining time, giingon sa Bible. Karon ako mangisog ninyo nga remaining, because kay nagsugod na kini atong panahon karon, pandemya. Nga naisulat naman ni, mo ni ikatulo ba, ikatulong trouble sa to ang unang mubalik si Kristo, katong ikatulong third to the last nga moabot na gyud ang Ginoo si Kristo. Nagsulti si Jesus Christ kung say sign of His coming and the end of the world. Mo ni ikatulo kanang pandemya, kanang earthquake, kanang famine or pestilence. Kanang pestilence mo na ni ang pandemya, kasakitan man ang pestilence. Kanang disasters, kanang mga earthquake in diverse places, nahitabo naman, di ba? Napag yung mga bot, mo na ni ang iyang gingon, nagdungan ni kay third to the last ning sign, kundi pag yun ang tao makasabot, dunay second to the last kining war. Ako musulti ko ninyo, kay bisa pag atong tan-awon ron ang kalibutan, nag-andam na gyud sila for war. Ayaw ninyo na nga dili na maabot sa tuwa. Naisulat yun na. Rumors of wars. Kung sa inyong nadungod sa wars, kingdom against kingdom. Nation against nation. Wabot yun na. Kaya wala pag yung kaagyan ng nation against. Imposible po mo taglangit nga dili na may tabutanan. Ayahay kayo ta. Nga muabot lang, udan wala ta sa Ginoo nga di nato na maagyan ka ng gisulti. Heaven and earth shall pass away, but my word never. Sa ato pa tanang gayud mahitabo magian yun na nato, so magbantay gyud ta. Unya gawas pa sa ato pagbantay, maglig-on ta kay ngano man kining remaining, matod pa kining butang nga remain that are ready to die, hapit na ni mawala, hapit na ni matapos. Unya ningon siya, that are ready to die, for I have not found thy words perfect before God. Tinuod bang yun na, kay bisan ako, dili pa ko higpit sa Ginoo mo nang ako prayer karon, Ginoo, unsa maging kulang nako, unsa maging kulang nako. Mo na ning mag-click-on lang ko. Bisan taliwala din mga pagsulay sa akong kinabuhi, mga temptasyon. Mo nang gingon. Sagdi lang ng temptasyon, nakasabot ang pusa mga temptasyon. Manang sa verse 3, remember therefore how thou hast received and heard. Numdumin ninyo kung unsa inyong nadawat o inyong nadunggan. Hold fast, kupti nagmayo, and repent. Unya usbagyod. If therefore thou shalt not watch, kung dili man gyud ka magbantay, I will come on thee as a thief. Ako muana diya sa magkawatan. And thou shalt not know what hour o wa ka kay balo unsang orasa will come upon thee. Maabot lang ako diha sa inyo ha. So therefore, sa matong buhaton, ha? Sa atong buhaton, kung sa may atong buhaton, mag-watch for and strengthen. Mana yang gingon din ni,
strengthen, mag-isgot tag strengthen ta. Ang mupaligon sa saka mga churches, sa church, kanang propesya. Kanang propesya is edifying the church. Kanang edifying is to strengthen ba? Kunya, kanang magpropesya, ingon ni Apostol Pablo, kanang maka-interpret, kanang makasabot ba? Kung sa'y meaning sa gisulti sa Ginoo, kaning remaining time, kung sa maning remaining time, kay matod pa niya, that are ready to die, kining remaining time, hapit na ni mahuman. Wala nga ayaw mo pagdahon nga din, napay panahon. Manang ang tao gani nga, gitawag og kanang wala sila, nagpakabanaan ng pulong sa Ginoo nga, which remain, that are ready to die. Manang mga tao nga aduna pa'y gitawag pag kinabuhi sa kalibutan, may tungod sa last. Anong pangibog ba? Muna yung gingon din sa Revelation. Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die. Muna muingon ko ninyo, maglig-on lang ta. Kanang ato ang pangalagad, nga din ang mga pulong nga din atong nadunggan, muna gingon, barugig yun na ninyo. Ay kung di ninyo na barugan, awa ko'y mahimo, basta ka na, naisulat na yun na. Ang akong gibarugan as gitawag mo, magwawali ragyo ko. Wala na yung other connection ko sa inyo ha. Pagwawali ko tungod kay kung sa Biblia pa spiritual, usa ko ka shepherd kuno. Ang gasa nako is a pastor. Kung kaniadto gitawag og shepherd nga gihatag sa Ginoo kanang according to the heart of God to feed the knowledge and understanding. Magpakaon lang ko sa anang gitawag og knowledge o kanang pagsabot, wala mong pasabot ko ninyo. Wanang giingon ni Jesus Christ kang Peter, feed my flocks. Magpakaon rin ko sa flocks. Unya, kanang giingon nga din, messenger, sa Malakay, nagsulti yun siya, nagpadala siya messenger. Kanang messenger is to prepare the way of the Lord. Mana naghatag og mensahe ang mga propeta, mga apostoles or pastors nga diin aron sila mangandam sa dalan sa Ginoo. Kay muani man ang Ginoo diri, man ang niingon sa Amos, prepare to meet thy God, andama gyud ninyo inyo kagalingon sa pagtagbo sa Ginoo. Kay muani man siya, man ang niingon si Jesus Christ, bulahan kadto mga sulugoon nga diin maabtan niya sa iyang pagbalik nga nagabuhat. Kay abi nimo sa tinuod si Jesus Christ ni anhi nibalik lang siya as a gitawag og nag-journey lang siya or nagbakasyon lang siya ba. Mura nga magbantay gud ta. Kay mo balik unya ang bulahan, kabaw mo unsa nang bulahan? Dili na maimpirno. Kanang bulahan sigurado na kay bulahan man para ni Maria. Bisan kung siguro na mali si Maria, gihimo na itong bulahan siya kay na si Jesus Christ sa ihang taguangkan. Wala ang mga bulahan, giingon ni Jesus Christ, maura to ang sigurado gyud maluwas. Wanang gusto sa Ginoo nga kita mahimong bulahan. Nya unsa man ang bulahan? Bulahan ang nagatukaw ug nagabantay aron di siya magalakaw nga hubog dayak ang makaulaw. Nga diin sa iyang pagkakristohanon pagkabuk sa Ginoo day ulaw day kayo. Muna akong gingon ninyo, be watchful and strengthened. Labi na kaning panahuna ni remaining. Ready na ni to die. Muna kung di mo maminaw anang ready to die, huwag ko'y mahimo. Basta ako musulti ninyo kay ako usa ka magwawali lang or messenger ka nang gingon sa Ginoo nga nagaandam lang sa dalan. Kumuani na si Kristo nga unta ka mo. Nagtukaw. Muna nga din, ikatulo, kanang overseer, no? Kanang nagalantaw ba sa mga iya sa Ginoo, kanang mga pastor gitawag nag-overseer, kanang nagalantaw sa mga iya sa Ginoo para ninyo. Ako sigurado kumingon kung nga iya ko sa Ginoo kay overseer gyud ko. Mabitan ang dunay kasulatan sa Old Testament nga din ang mga propeta, ang mga disciple, apostoles muna ang pangayuan og singil sa Ginoo. Accountable na sila sa mga gitawag og karnero. Kay ang Ginoo man is a great shepherd. Unya ang mga karnero
Mo na ang mga kalag nga nangalagad sa Ginoo, mo na nga din nagatag ang Ginoo og gitawag og usa ka tawo nga gipangita sa Ginoo pataliwala ba between God and man. Kung si Kristo is the mediator, kay wa naman si Kristo, kinsa naman po yung mediator kang Kristo og sa mga tao. Muna ang gitawag og pastor aron mapadayon ang ministry sa Ginoo sa kalibutan. Unang dunay pastor, dunay preacher, pastor o preacher, usara na teacher, dunay propeta, apostol, evangelist para mo continue gyud ang bulaton sa Ginoo. Muna nga as a pastor, unang gitawag ni Apostol Pablo nga accountable yun siya sa mga kalagayang giwalihan. Unang wala niya gigamay pagsulti ang pulong sa Ginoo, wala niya giparsyal ba kay nga naman siya may paninglon. Bahalag di maluwas ang mga tao, di mutuwa ang mga tao, basta iyang nasulti tanan, mao po na ako ang gihimo sa inyo ha. Wa ko nag-after nga kamo mutuod mo, dili basta ako, usa lang ko kagitawag, isugo sa inyo ang messenger. Wala iya akong isulti sa inyo, kay gipractice man ni, kaning Biblia, kining Revelation, kining mga pulong is prophetic words man ni, mo di akong gi-explicar ninyo, gi-interpret ninyo. Kay nakasabot mo ko ini, mao bitaw na kung dunay propesya kinahanglan kabalo ka mo interpret unsay bot pasabot ining biwaks all, unsay pasabot ining strengthen lig-una na ang inyong kagalingon kanang mga pagtuo ninyo, dili mo makaligon kung wala mo'y gitawag o kanang nagapropesi, kanang nagawali ba, kanang prophecy is wali na ha, kanang prophecy is telling the prophetic word sa mga propeta tung una, dili nang buot ng pastor kung kanang sabot kundili kung unsa to gisulti sa pulong sa Ginoo sa mga propeta sa mga apostolis labi na ka Jesus Christ. Kung imo nang masabtan mo na imong ipasabot, mo bitaw nang magwali ko ninyo do nagitulo ka butang. Hinumdum ba mo usay giingon ni Pablo kang Timoteo nga matod pa ni Apostol Pablo kang Timoteo sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 man siguro to, chapter 3 verse 16 and 17. Kasi yung gingon 16, all scripture is given by inspiration of God, profitable for doctrine, mapustanon sa pagpanudlo, ug matod pa niya for reproof. Muna kung wali ko ninyo, nagbadlong ko ninyo, di ba? Nama ko'y gisulti ninyo kanunay, kanang wani mo din ayaw lagi mo gani diri, di mo mangayo pasaylo daan, o di mo muhatag pasaylo sa ubang tao. Although mingo ko ninyo pangayo pasaylo sa Ginoo, nya di mo pasayloon sa Ginoo kung di mo muhatag pasaylo sa uban. Mangayo kag suri sa Ginoo, nya wa ka nangayog suri sa mga tao naglagot nimo. Do na bitaw pulong gingon ni Jesus Christ, kung magdala ka gasa ngadto sa altar nga makahinumdum ka na ay nasuko nimo sa imong buhaton. Ibilin mo sa nang gasa. Asa maibilin ayaw ko sa dalan kasi kwaon. Ang meaning, ang bot pasabot, ayaw yung anhi magdala kag gasa hangtod dunay nasuko nimo. Pangayog suri, dili ingon nga sila mo'y mangayog suri nimo. Unless kung sila mo'y nagdumot nimo, nganong nagdumot sila tanawa, o pangayog suri. Aron ang Ginoo, muhatag ko nimog suri. Bisa ka pang sawa ng pangayog pasaylo niya, di ka katag pasaylo sa uban. Wala sa kabutang akong gitudlo ninyo kanang gitawag og grip rope, pagbadlong. Ikadua is correction. Wa bitaw nang gikurik na ko nang yung pag-ani dinhi, o nakadawali dapat sa pastor. Kaya ang scripture is given by inspiration for reproof. Unya correction, gikurik na ko nang inyong pag-ani dinhi, mo bitaw nang gipanguha na to ng mga special number because that dili na correct. Dili na right sa Ginoo. Kanang testimony dili na right. Kaya nga naman, sa tinuod lang kanimong testimony, dilim na tinuod. Ay dagang kayo nag-testify, willing kayo, igir kayo, mo-testify, pero ang kinabuhi unsa man. Kanira bang usahay, manggong kining mag-testimonyo itong unang panang giobserbahan yun ako na, puro mga bugiro. Pag inilugay, testify. Ang hampog man ang uban, ako, di ko gusto mong testify, kaya nga naman, naibaw ko nga ang Ginoo na sayo sa akong kinabuhi. Nga diin bakat ni tanan ako, kaya nga naman, bitaw na nga din gikurik na. Importante i-correct.
mo nang nay correction sa akong pagwali kanunay. Ikatulo is do na gyud instruction. Mo nag-instruction ang tamo, matagwali yung sa mga pastor ug messenger, mao na ang tulo ka butang mahitabo dapat nga atong paminawon aron mag-glorify nato ang Ginoo, maunor og madaig nato ang Ginoo kay mao na meaning sa simba. Honor, glory, and praise. Unsa man nato pag-honor o glory and praise? Wa man ta kabalo kung unsa ang pag-honor. Wa man ta kabalo kung unsa ang pag-glorify. Sige man nato glorify di acceptable to God. O ba mo kabaw nga finding out what is acceptable? O man na yung gingon sa Ephesians chapter 5 man siguro to verse 8. Pangitaan na lang ninyo ang unsay dawaton sa Ginoo niya, dawaton din na tanang mga pagsimba. Pabito na nga mangita gyud ta what is acceptable unto God. Muna ako karon mingon ninyo is strengthened because ang ato ang panahon nga nagapabilin ready to die na kay naagod asa makaka experience nga din ang pagkinabuhi sa tao karon magmas na lang pirmi. Normal ba na? Nganong naitabo na because ba of the sickness nato diri? Kanang balatian diri? Dili oy. Because of the sign of coming of God nga abnormal na ang panahon. Dili na maayo ang panahon. Wa bitaw na nga din aning pulong sa Ginoo naga pa-remind gyud nato sa kinabuhi sa mga iya sa Ginoo. Gitawag og pahinumdom. Unang gingon nag-sound the alarm. Gisound na ang alarm, giapa-alarm na ang pulong sa Ginoo. Wanang gi-warning na ni or gi-remind ni sa mga tao. Kung bitaw na ako rumingon ninyo ron kay naata sa Revelation, be watchful and strengthened. Kay nga naman, kaning for I have not found thy words perfect before God. Sa tinuod lang kung dili nato ni tan-awon, for I have not found thy words perfect before God. Magsalig lang ta, okay na niya ako. Wa bitaw na nagtuon ta unsa ang paghimpit. Sa unsa pagi nga dili perfect, mo na natong isgutan karon. Sa Hebrews chapter 12 verse 26 and 27, ingon pa niya sa 27, ibalik taron na nato ug basa ning unang 27 una kamo atras sa 26. Ingon pa niya diri sa 27, and this word it once more signifieth the removing of those things that shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Nga ang dili matarog, magpabilin. Muna pagligon mo kay dunay mga pag-uyog. And this word, kining pulungan niya, it once more signify, nagapasignify, the removing of those things that shaken. Pagwaon to niyang mga matarog. Ayaw, ina nga karon ako, di ko kay balo ninyo kung magpabilin pa ba mo. Wamot yun ang butang nga adunay gayoy pag-uyog, karon katong mauyog, mawala na sa Ginoo. May bawa na tong dili may uyog. As of things that are made, katong mga butang nga binuhat lang, mauyog rato. Kanang imo-imo na ng pagsimba, imo-imo na ng pagkakristohanon, mauyog ra ka. Mawala ra ka kay kining usa ka butang nagsignify ni, nagpasabot ni the removing of the things that shaken, kanang mauyog, as of things that are made, katong mga butang nga binuhat lang, that those things which cannot be shaken may remain. Aron katong butang nga di mauyog, magpabilin. Bakit sa man di mauyog? Katong nag-watchful and strengthened lang. Yung paluya-luya mo karon papangalagad sa Ginoo, moabot ng dakong pagsulay. Abi nimo unsay di mo mutuo ka nang gitawag og second to the last sign of the coming of Christ and the end of the world. War. Usaon man nato mag one word ka. Kanang one word is the great tribulation na dako na gyud ang kagubot. Mo nang gingon. For there is great tribulation since the world began. Aduna day dakong kagubot sukad pagtukod pa sa kalibutan nga mahitabo kana wa mahitabo og dili na mahitabo pag-usab kasalang. Kung atong analyze unsa man ang great tribulation nga wa pagid nahitabo sukad pagtukod sa kalibutan.
Be unsa man be? Marking. Di ba? Kay kung magpamarka ka, imperno ka diretso, wanay wali-wali, wanay repent. Di ba kasakit ana? Unya mingo mo i-rapture mo dayon. All these things will be done. Tanan butang mahitabo gyud ni. Heaven and earth shall pass away, but my word never pass away. Sa ato pa mahitabo ni mao bitaw na mag-watch for ta, mag-strengthen ta. Kay doon na gyud panahon nga once more nag-signify yun na ang Ginoo sa Hebrews, matod pa niya giinan yung mga Hebrewanon. Kaya kita nagbasa, kita ni apel man sa mga Hebrewanon, kay ilang Diyos at kung Diyos, nang apel man ta, mga lagad man yun ta, mga nang painumdom, nag-signify sa tanan, mga removing, pag-remove. Kung saan pag-remove sa Kristuhanon, daghang kay Kristuhanon ron. Saan yung pagkaibaluan ng mga Kristuhanon, maluwas na, kung kinsay tinuod, atong under sa anak sa Diyos, atong mga tunay nga mga iglesia. Kanyang wingon kita, ako di ko wingon ka tunay ta, pero kinipulong akong gingon sa inyo, gipahinumdom na nako ni basta doon na gitawag og shaken. Nga matod pa nga ang tanan mga binuhat lang na sa usa ka gitawag magwawali nga aron ikaw gayon mahimong Kristohanon, mahuyog ka ra. Kanang mga Kristohanon nga binuhat og Dios ba? Mao bitaw nang kanang ang Ginoo daw kuno dili mo puyo ining simbahan balay nga binuhat og tao. Mao bitaw nang wala ko nagbuhat ninyo, wa ko nagbuot ninyo. Ang pulong sa Ginoo mo ay nagbuot ninyo. Mao bitaw na ako mingon ninyo nga bahala mo di mo makalagad basta ang Ginoo mo na yang giingon akong gisulti ninyo. Pero kung utuo mo sa tinuod lang ingon pa ni Jesus Christ makapandol jud ang pulong. Pero kung mutuo mo nang giingon di gid mo maulawan. Pabita na iyang gingon sa verse 26. Ingon pa niya, whose voice did choke the earth, but not he had promised, saying, yet once more I seek not the earth only, but also heaven. Tanawa. Mana ning gingon sa verse 12:26. Kay ang iyang tingog mo nay muuyog sa kalibutan. Kay iyang giingon ang promise, but now he had promised, saying nga nag-ingon siya, nag-promise siya, akong uyogon sa makausa ang kalibutan, not only kalibutan but also heaven. Sa unsang paagi nga ang kalibutan mauyog ni, nag-observe ba mo? Ang pandemya wa man ta mauyog kayo, nanago ra ta sa balay, pwede man ta di manggawas, pero kining war, remember, mauyog ang tibong kalibutan ini. Kung sa may mong buhaton, may inigira na. Kanang imong kwarta, di na magpulos. Kung may tabo hinon, wak mata ka-experience. Kata ko, Papa, naka-experience ko ito, gisulti niya sa kuwatan ng Diyos. Abi niyo mo sa ilang gibuhat, nalimang ka, pila to ka years nag-war ang hapon diri. All world man to. Diri ato hapon, dito sa mga Russian, mga German, mga Soviet, anak. Karon gani, dagay mga gira karon. Muna nga di, atong unang panahon, ako Papa, isultigin niya, bisan asa na lang sila, alos nagpuyo na lang sila sa bukid. Way makaon, bisan na kwarta, way makaon. Makakita sila lubi, lipayan na nila, kay nga naman, makainom lang sila. Makakita sila sapa, muna sa kabutang nga din, pag-uyog sa kalibutan, gira ha. Mauyog yung tanan, bisan pag mga dato, walay haw diya, wala tanan. Munang uyogon niya. Matad pa niya, seek not the earth only. Dili lang kay ang kalibutan yung uyugon, but also heaven. Abi na mo kining iyang gingon, but also heaven. Doon naman ko'y gira sa langit. Although kini isa gikuan man eh, gisulti man ni giprophecy ni, although secret ni, wa ka kabalo kung unsang klaseng gira dito. Gisulat sa Revelation, gireveal, mag-away man gud dito sa langit. Kanang akong nasabtan nga sa diha nga si Michael na daw kuno, the time will come nga si accuser, the old serpent, the Satan, the devil, dili na pasakon sa langit, at nga na ni Michael, giraho na niya mga manulunda ni Lucifer, pildiho na nila.
Kaysa kakanaog ba yan na si accuser, kanang Satanas, kanang maninintal na to gani. Wa matan niya tintala sa mga butang. Abi ni mo sa iyang gikwan sa tuwa, gisumbong niya, gi-accuse niya kanunay, moingon, mo ni istorya dito kang hubak, kung masabtan ni mo, tanawa lagi na sa Pastor Galo, kung matintal man lagi na, daigdaig na, simba-simba na, sulti-sulti tinuod, matintal man lagi na, tinuod yun, usay matintal ko, glory to God, nasabtan ako, aron di ko matintal, dunay mga instructions sa kuha. Bitaw na nga kanunay ko, watchful ug nag-strengthen ko nga dili gyud ko madaog anang temptasyon. Abi nimo kanang temptasyon dili di ay si Satanas nagtintal nimo, kundi ang kalibutan. Nga ang tao gusto lang magpuyo sa kalibutan, di matug langit, uldog giwalihan sila nga dunay langit, gusto sila pero dili sila willing. Mo nang gingon sa Bible, mo nang gingon gilab nila ang world dan kanang gitawag og kanang Ginoo gayud sa ilang kinabuhi. Wanang giingon ni Apostol Pablo nga nag-serve sila sa creation, not the creator. Ang ilang gialagaran ang mga creation ni dili sa kalibutan, dili nang nag-create ini kalibutan. Wanang giingon ni Apostol Pablo labi na ang mga Gentiles. Mao man ang unang pagsulti ni Apostol Pablo nga mga Gentiles nag-serve sa creation, dili sa creator. Mao bitaw nang magbasa gyud ta, magtuon gyud ta kung unsa gayoy ato ang pagabuhaton. Wala yang gingon uyugon ang kalibutan, dili lang kalibutan kung ang langit, kundi ang langit. So diya nga mauyog na ang langit, mo na gisulti sa Revelation, uyugon na niya, di niya pasudlon si Satanas dito, ang gisulti dito, although wala ko na-record diri sa Revelation, basta naana sa Revelation nga adunay war in heaven. Ihulog na siya diri, paghulog na niya diri, musulod na siya, kung kinsa katong nidaog sa gira diri, aron himuon niyang gitawag magdumala diri, musulod siya baka espiritu ra man na si gitawag si Lucifer sa the old serpent, the accuser, the devil, kanang gitawag og kanang espiritu niya musud anang tawhana na nga maghimo pud siyang labaw sa tanan. Gani gingon sa Revelation mag-double time na siya. Unya iyang i-deceive ang tibuok kalibutan, whole world na i-deceive niya nga mu kwanto o sa iya ha, mu deceive. Kunya before niya i-deceive, kaya ang iyang plano is to deceive the world, aron dili lang gid makatug langit, iyang i-prosper niya, pag humaggira, mo-prosper ang kalibutan. Wala nga mga tao, muuyo na lang saya, kaya ni prosper man, although siguro nagamit, siguro gyapon kwanta, basta mo ni giingon ni Propeta Daniel, nga din kanang espiritu nga musuda ng hari sa mga hari nga kanang nidaog sa gira ba karon mahimong gitawag og one word maghiusa magining kalibutan. Ug buabot gani ang panahon nga diin wala nay pagsulay, wala nay pagtingtal, di wala nay kamatayon kundi magkinabuhi na ang tao nga dili iya sa Ginoo within 1,000 years. Samtang ang mga iya sa Ginoo magpuyo og 1,000 years dito sa Mount of Olives, anang the New Jerusalem within 1,000 years. Habang ang wala sa Ginoo magpuyo sila diri nga walay gubot, walay mga pagsulay, pero dunay mga kapungot sa Ginoo, pito ka panagsa nga ilang bation diri. Dili na pagsulay, bation lang na nila. Nga ilang pagkinabuhi diri, kung malipayon sila, di na sila malipayon kay nga naman. Kapungot na sa Ginoo, gipatagamdam, dunay pito ka kapanagsa, kapungot sa Ginoo nga giandam. Mabitaw na kanang Great Tribulation, that is vengeance of God. Panimalos na niya. O kanang 1,000 years is gitawag para sa dili niya sa Ginoo pa kapungot na niya og ang white throne judgment before or after white throne judgment, that is a punishment. I-torture niya ang tao na gina sa Revelation mo nang magbantay gyud ta. Nga kay karon hapit naman matapos ni kalibutan usa tong baton. Maglig-on lang ta kay ngano man aron di ta mauyog tungod kay ang tingog sa Ginoo muuyog kini kalibutan, dili lang kay ang kalibutan kundi ang langit pud. Pagkawala na ni Satanas dito, ang accuser ihulog na dinhi na siya mag-double time. Mo na nang gitawag og Great Tribulation. Unya kanang serpente or kanang accuser nga kalaban, the old serpent, the devil, ihulog na siya, tagaan na og authority sa Ginoo. Ang Ginoo nagbuta na, tagaan na siya ka authority within 42 months. 3.5 years yun na siya magkari diri. Gadi niya pagadumalaan ang mga tao. Unya una siya muani dinhi
kanang hari mahinumdumanan ninyo sama po na ni Kristo, mamatay na siya siguro sa usap pagkaagi, namatay siya sa gira ba or sa sakit ba, basta pagka ikatulog kakuan isama siya sa kang Kristo ba manang, pero agin siya ni Kristo aron tuhuan siya sa mga tao kay si Kristo nabanhaw wala gyud nituo kani basi pa unya moabot ang panahon giplano ra ni sa Ginoo nga kining tawhanan ni nga sudlan ni Satanas nga diin kini siya mamatay adunay samad ikamatay nya pag ikatulog ka adlaw mabuhi ra siya murag mag-wonder ng mga tao nga diin mao ni tinuod labi na ang mga tao nagpaabot pa og tinuod nga Misaya. Si Kristo is the Misaya pero wa gyud silito ang mga Hudiyo. Kay ngano man do na pag moabot nga tinuod nga Misaya mao na ni ang giingon diri sa Bible galing lang way nagwalig nga pahinumdum ini. Mao kani ang pag-uyog. Pabita nang maglig-on ta kay ngano man mauyog man gyud ni. Uyugon man gyud ni para sa mga matarog. Ako kabalo nga kamo matarog di ay magsige lang mo pabilin simba daay gadto simbahan. Diya moabot ning panahon nga diin ang tingog sa Ginoo muuyog ini kalibutan. Unya mapukan ka mo na nagsulti ko na daan ninyo. Mo na nga kinahanglan gayud nga diin magbantay gyud ta ug maglig-on ta kay ngano man bisan ang Biblia nagsulti ni daan. Mo na iyang giingon sa Revelation chapter 12 mo na niya ang giingon din niya dunay gira no in heaven unya ang iyang buhaton nga diin mag-deceive siya sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang kinaiya. Wa bitaw na nga in verse 12 kanang Revelation chapter ato ning tanawon ning Revelation sa chapter 12 verse 17 ingon pa niya dinhi sa 17. And the dragon was wroth with a woman and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Mo na giingon niya dinhi gilaktaw lang ako ni kung basahon nimo ni mao ni ang gitawag nga din dunay gira sa langit. Unya sa verse 17 kay ang iyang buhaton gud diri nga ang woman iya gyud nang gitawag og persecute ang woman persecute na kabaw mo sa nang woman mga Christian adunay woman giingon dinhi nga gitagaan og wings sa Ginoo with a great eagle nga matod pa niya that she might fly into the wilderness unto her place where she is nourished for a time and a half of a time from the face of the serpent. Adunay gihimo dinhi sa verse 14 nga kanang woman daw kuno although ang mga babae nga diin giani sa ni Satanas iyan ang gidisib pero adunay woman pud kanang meaning sa woman Christian adunay Christian nga giatagan niya pako aron manglupad siya sama sa eagle ang bot pasabot ba mangkalagi might fly into a wilderness ngadto sila sa wilderness kaning wilderness wala nang tay wilderness. Ako nasabtan ug nabasa na ko kanang wilderness sa unang panahon nga gikan sa Ehipto gidala sila sa wilderness which is wala sila gibuhat within 40 years wala sila gitanong wa sila nagnegosyo wa sila nagtrabaho kundi ang Ginoo nagpakaon nila mo ni buot masabot nga mo flight ngadto sa wilderness unto her place kay mao man atong lugar nga ang Ginoo mo ay mo supply mo support sa tanan mga tao kuhon and where she is nourished for a time siya po kanon daw kuno at timanon siya na rest nga matod pa niya for a time and a time sa tunga-tunga sa panahon from the piece of the serpent gikan sa dagway sa serpente kining mapintas nga mananap. Mabitaw na ako mingon ko ninyo dinhi sa verse 17 nga ang dragon daw kuno nasuko gyud sa babae nya makigira ni matod pa niya and went to make war with a remnant of her seed. Ang iyang awayon sa woman is katong remnant lang, katong nahibilin lang ba? Ang tanan gitawag woman is Christian na, pero ang iyahang lang gikasukan o girahon niya, kadto lang mga nahibilin sa mga liso. Remnant of her seed, which keep the commandment, katong nagbantay og mga sugo sa Ginoo. Nagbantay ba mo sa sugo sa Ginoo? Pila ka bukang sugo sa Ginoo na puno man lang. Ang ikalima diya, giingon niya
Sabbath day keep it holy. Ang ikaduha na, do not take the name of the Lord in vain. Nabantayan ba na ninyo? Sa tinuod lang, nabantayan na to ng number 1. Do not make any graven. Nga matod pa nga, ayaw ka mo pagbuat og mga klase-klaseng mga hulagway aron pagasimbahon. Nahimo na nato na. Tanan nahimo na kinirang duha. Nga diin gingon sa 1 to 5 duha ang wa nato nahimo kanang gitawag, do not take the name of the Lord in vain. Kay daghan kay mga Kristohanon karon sayang nang ilang pagka-Kristohanon. Kunya adunay gitawag og Sabbath day keep it holy. Bisag moabot ang Sabat dili sila balaan. Mora na kunya ang diya sa 1 to 6 to 10 do na koy gibuhat diya nga din ingon pa niya dito. Although sa 6 mong yun na siguro nga wa nabuhat sa mga tao labi na sa mga anak kanang honor thy father and mother. Kung naamoy father and mother, kung ikaw usa ka gitawag Kristohanon woman, ang gitawag niya ang remnant of Hillside, which keep the commandments of God. Usa sa commandments sa Ginoo ang honor your father and mother. Muna iyang gingon dinhi. And have the testimony of Jesus Christ, o katong naay testimony ni Jesus Christ. Kung siya may testimony ni Jesus Christ about resurrection. Siya nabanaw kita. Ang mga Kristohano nabanaw ba? Wala ang tanang gibautismuhan, under na siya sa kamatayon. Under na siya gitawag og nalumos. Pag dili gani na siya mabanhaw, di na siya mabuhi. Aron musulod sa arka, aron musulod sa kingdom. Mo nang gingon, the kingdom that cannot be shaken. Mo na to'y dili matarog. Bisa pagtarugon sa Ginoo ning kalibutan. Muna iyang gingon dinhi nga din mga tao o mga woman. Kaya nga naman, the woman, ingon pa niya sa verse 12, the woman persecuted. Unya ang woman daw kuno mo fly into wilderness. Ang buot pasabot katong gitagaan og 2 wings of like an eagle is kanang remnant ang nahibilin ba kabalo mo kung say remnant. Ang mga Kristohanon, ang mga remnant, giingon niya, kung isulti ninyo atong una, katong wala na isner sa mga poler. Kabaw mo atong poler, di ba? Katong mga bride nga mga pastor. Sa tinuod lang ng mga bride nga pastor, ako umingon, wala na gamitas sa Ginoo. May gingon ni Apostol Pablo. Gipili niya niyang way kaalam, aron pagkawaman ay kaalam. Kanang mga dishonor pastor nga dili angay tahuron kay siguro kung sa pala ang dagway sa pastor walay kabangkaagan, wala tanan, pero mo na'y gamiton sa Ginoo mga dishonor things. Mo na ang pag-uyog sa usa ka kalibutan, mo nang magbantay mo kay basig madani mo, madisib mo kay ngano man. Moabot magud ang panahon nga din giprapisi sa Ginoo maabdara nato na kanang remnant of Hillside manang giprapisi ni Sekaraya. Sa Zechariah chapter 8 verse 12, for the seed shall be prosperous, the vine shall give her fruit, and the ground shall give her increase, and the heaven give their dew, and I will cause the remnant of his people. Muna yung hinungdan nga siya mo ay magpili ang mga remnant sa iyang mga katawhan. Muna, ang katawhan niya katong mahibilin lang nga wala na litag atong mga fuller giingon ni David. O bitaw nang sa Psalms 91, yung nang basahon na kung sa gisulti ni David nga na-isner nga to sa mga fuller nga nadaniba, na-deceive, nga nagitawag ko seducing spirit. Kanang nag-seduce sa kanang dunay seducing spirit nga pagbati nila ba nga nagpasalaag sa tao. Muna nga, mugawas man yun na. Ingon pa niya din sa Roma chapter 9 verse 27, Isaiah also cried concerning Israel, though the number of the children of Israel be as the sand of the sea, a remnant shall be saved. Kanang nahibilin lang, mo bitaw na kamo karon. Mo nang mingon ko, pagligon mo, pagbantay mo, kay nga naman, dunay pag-uyog, ang dili mauyog lang, mo na gitawag og remnant. Kung mauyog mo, matarog mo, mo na, nagsulti ko daan ninyo ha.
Wala ko'y labot ninyo, basta akong mingon ninyo. Ang obligasyon na nato is to pay the plot according to the heart of God. Mao ni ang tanang gusto sa Ginoo kay gikan ni sa heart sa Ginoo. Na mao na yang giingon bisan ang Israel daw kuno, ang ilang numero, ang ilang mga anak sa Israel sama kuno sa balas sa dagat, sa beach ba kita magbalas gining gilingkuran, ingon ana daw kuno kunuhay ang mga Israelite bisag daghan na sila, pero matod pa niya a remnant shall be saved. Ang mahibilin ining balasa mora na maluwas. Kaya nga naman, doon na lagi pag-uyog. Pusad na ako painumdum ninyo. Basig magsalig mo karon nga Christian mo. Uyugon rata. Apit mga ita na uyog, ining itawag ng pestilence, di ba? Ang mga tao di na muato sa simbahan tungod kay nga naman, ito sila sa gobyerno nga ayaw magato ito kay nga naman. Mukalat daw kayo ang virus. Glory to God. Ang daghan na pugnan. Ang gamay wa mapugni. Mo nang wata na pugnan. O bito nang magpadayon ta samtang naapay remaining kanang ready to die ato ginang ligulo na ato ang atong kagalingon karon kun do naman ta masalay panon man ta natintal man ta pero daa patay tayo gingon sa Ginoo. Ang Roma chapter 11 verse 5 ingon pa niya din ha, even so then at his present time also there is a remnant according to the election of grace. Ang remnant dili tanang tao gigrasyahan kadto lang nahibilin mo ni gihatagan niya grasya. According to the election of grace, ang grace nagpili na, dili na kay mo ka amazing grace. Remember in Ezra, ang say giingon niya sa chapter 9 verse 8, a little space of grace. Mao na ni ang giingon niya kung kadto wala baliwalaan nila to katong mga pulunga to kay ngano man kay niabot naman gud si Jesus Christ is a grace. Giingon na lang nila amazing grace, which is walay gitawag ng amazing grace. Sila rin nag-ingon doon na amazing grace. Sa tinuod lang ang grace sa Ginoo wala nag-abound. Sa giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 6, shall we continue in sin that the grace of God be abound? God forbid. Palayo na. Ayawin na. Nga magpabilin pa ang grasya nimo. Kung ikaw magpadayon pagpakasala, unsa man atong sala kanang pag-ani na to sa simbahan, nagsulti na po ninyo unsay atong sala kay ang ilang sala tulo lang ka buo. Unya ang ilang gibuhat nga dawtan duha ka buo. Number 1, nagsimba sila pero wala sila living water. Ikadua, although nagsudlanan sila simbahan ay simbahan, pero ang water daw kuno sudlan mo gawas lang, baliwala lang ba mo nibot pasabot sa Ginoo nato. Makita pod utro punta sundog ta nila nga diin sila pod na blind punta mo bitaw nang magngita gyud ta og kanang pulong sa Ginoo. Mo na ang remnant of grace. Ang remnant lang kanang mga gipili sa grasya. Ang meaning sa remnant ay usually small part, gamay ra na nga part, members, gamay ra na nga members, small members. Matod pa sa dictionary, remnant ay small surviving, small group. Wanang gingon ang nakasurvive. Kamo nakasurvive mo dis kalibutan. Magisgot ta unsay naa sa kalibutan ron na basig naapod mo sa kalibutan karon. Ang Jeremiah chapter 23 verse 3, ingon pa niya, and I will gather the remnant of my flocks out of all countries where I have driven them. Mo nang giprofesi sa Ginoo ni Jeremiah, iya gyapon i-gather ang remnant anang mga flocks sa mga countries na iyang gipangtuklod, gidrive niya dito sa mga lain-laing lugar. Nagprofesya ang remnant lang ang iyahang i-gather, dili ang mga Christian. Mo na magbantay ta. Maglingkod ta aron mahimot ang remnant sa Ginoo. Kay kung mapukam ta, mo nang giingon sa laktod pagkasuti, dili ta remnant, di pa na ninyo mahibaw-an nga kamo ba remnant, ako di ko kibaw ninyo nga kamo ba mga remnant. Kay ang remnant naman mao'y maluwas, watay mahimo ini, mo nang mag-ingon ko ninyo, be watchful and strengthened. Ang Joel chapter 2 verse 32, si Propeta Joel nag-ingon, and it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be delivered. For in Mount Zion and in Jerusalem shall be delivered, as the Lord hath said, and in the remnant whom the Lord shall call. Ang gitawag sa Ginoo lagi, remnant lang.
ang nahibilin ba? Pabito na kumingon ninyo ang number 1 nga remnant katong wala na isner sa poler, katong wala nagsimba sa mga simbahan nga mga bride kayo. Ani mga bride ra ba daghan man na sila. Kay mao man giingon niya kanang Greek abi nimo ang Greek nangita na og wisdom. Ang Hudiyo nangita og sign. Ay sige man gud pakitaan sa Ginoo og sign sila. Aron ang mga Greek katong mga naglead sa ila mga bride. Mo na mga Gentiles karon moadto sa simbahan nga diing akin ya Pastor Bright ni. Mo na sa kabutang pahinumdum na ko sa inyo ha. Basig di ko mutuo na ko kay bubur ako. Pero mo na giingon sa Biblia ang remnant. Ang remnant the Lord calls nga gitawag na sa Ginoo. Why only the remnant? Because in 1 Timothy chapter 4 verse 1 nganong ang remnant man lang may duwason sa Ginoo. Sa 1 Timothy chapter 4 verse 1, now the Spirit speaketh expressly that in the latter time shall depart from the faith, giving heed to seducing spirit and doctrines of devils. Manang mingon ko ninyo, ang remnant, ang iyang gingon, kay gipropesi man ko ni Apostol Pablo, klaro kayo, adunay spirit speaketh expressly, adunay pagbati nga gisulti gayud expressly. Nga unsa man ang gitawag ka ng expressly nga din nga mga tao gayud mubiya. Dili ka makalalis ana. Di ka makaingon kay naisulat na. Moabot yun ang time. Mo nang nagisgot tag remnant. Mo nang kung moabot ning time. The Spirit speaketh expressly in that latter time, some shall depart from faith. Dapat dilita mo apil ana. Ayaw mo biya. Kung doon na may giprophecy, sila lang. Kita dilita mo biya. Mo na ibot pasabot sa pulong sa Ginoo, giving heed. Ganun mo biya siya. Giving heed to seducing spirit. Adto naman gud sila sa mga seducing spirit. Kanang seducing spirit yan mga pagbati. And the doctrine of the devils, or the doctrine of devils. Wato maguna sila sa doktrina sa devils. Kanang mga doktrinang dautan ba? Kanang devils, abi naman kung saan ang devils. Mo na si Satanas. Kanang evil, mo na niya ang espiritu. Kanang magbuhat og ang tao og dautan, mana ang spirit sa devil nasa iya kay gibuhat yang evil. Tanawan ang evil, kuwang na nagdi-devil. Manibot pasabot nga din ang doktrina manggod nga evil kanang mga dautan nga mga buhat diha sa sulod sa simbahan. Dili sa gawas ha, dili ng bisyo ang atong gisgutan ang Bible nagisgot ni how to honor God and glorify God and praise. Nagisgot ni about sa iyang mga anak niya kanang remnant pagyud kanang tunay gayud nga anak sa Ginoo nga diin nangalagad niya. Nagbuhat og evil sila, nagbuhat man sila two evils ilang gibuhat nga do na sila gitawag panudlanan nga buslot o wala sila living water. Wa sila nagsalig sa living water ba? O bitaw na pumingon ninyo kanimo ang living water sa Ginoo. Mo ni ang buhing nga tubig ang pulos sa Ginoo. Wala ka nang seducing. Ingon pa sa diksyonaryo masabtan ninyo ha. Kay nga naman ang tao sa diang nga mubiya siya, muadto na sa giving heed to the seducing spirit. Unsa man ang seducing? To persuade to disobedience or disloyalty. Nga ang mga tao giwalihan mahimong dili na loyal hinuon sa Ginoo. Katong mga tao nga okay lang sa balay lang mo magsimba. Wanang di na mo maluyan na sa Ginoo, nga adunay balay sa Ginoo. Mo bitaw nang giingon atong unang panahon kang Moses, giingnan ni Moses ang mga tao kay giingon sa Ginoo, Moses ingnan na sila buhatan kog balay aron makig-uban ko nila. Nang sa makig-uban sa Ginoo sa ilaha nga wa man sila nagbuhat og balay, kung although nagbuhat sila og balay, dili man sila loyal sa balay kay nga naman pwede man daw kuno magsimba dito sa balay. Which is dili gani magbasa gani daw pulong sa Ginoo. Mingon sila pwede dito. Ang pulong nagingon sa karaan pa, when you hear and read the word of God, is in the day of the Lord and in the house of the Lord. Giunor na nila. Mao na nga din ang mga gitawag og seducing spirit, okay lang na. Mo na seducing spirit nga di nagpasalaag nila. Ang meaning man sa seducing is to lead astray. Usually by persuading a false promise
nagwali ang mga pulong sa Ginoo kay mo na gi-promise pero false. Mga gitawag pa sa sinultihan ron mga barkada palpak ba? False. Mga bitaw na akong gingon ninyo magbantay kita kay doon na mga false prophet mo gawas. Mo deceive. Mo na nga to persuade. Kanang persuade is to move by argument and threat. Kanang mahimo na mo argue ka puhon. Kanang nag-argue. Mo na nga mga tao nga adunay seducing spirit kay nga naman labi na kung kanang mo argue gani to move by argument kanang mga persuade nga nag-move nga to sa argument entreaty nga adto na lang sa paghulga na lang ang ila ang mga pagpangalagad because of the seducing spirit. Mo bitaw na akong musulti ninyo mas maminaw pa man siguro mo sa mga nagwali sa uban. Mas ganahan pa mo maminaw sa wali sa ubang kaysa inyong pastor karon nagkatubang. Ngano man, wala naman gid mo nag-view sa ako ang vlog. O sa akong sa tawag na. Ako ra, binumo, na kining gi-record diri duha lang ka viewer diri. Abi mo kinsa? Si Rolando Galo ng gahapon ugma. Hindi pa kumutan na ang ugma, duha ra na. Tanaw na lang ko, maminaw na lang ko. Kaya nga gusto ko ma-refresh ang ako ang gipanulti nila ba. Mo nang ganahan kumuha, maminaw sa kung wali. Kaya nga kung giwali pulong man sa Ginoo, tinuod bang yun. Nay, pastor akong kauban dito sa lapit dito nga din. Samtang daw kuno siya nag-record, nagwali siya, di daw siya ganahan maminaw siya yung wali. Pero ako sa tinuod lang, ganahan ko maminaw sa puwali, kaya nga puro man tulong sa Ginoo, nag-refresh ako kanunay ba. Unya ka, naaya akong mahibawan din sa akong panimalay, wak ko mahimo, mas ganahan sila dito. Mo na akong giingon nga, dili ako ay ilang magbalantay, dili ako ilang messenger, dili akong overseer nila. Di bali na lang kung dili ako, basta ang importante ako gihimong magbalantay, messenger and overseer sa Ginoo. Kaya nga naman, ang akong kagalingon, gihalad na ko sa Ginoo nga ipagamit o gamiton sa di pa siya mubalik. Wala ganyan ang ubang mga tao nga diin mamiya na expressly yun ni sa ulahing mga adlaw nung depart sila sa pagtuo nga naman ang ilahang gusto adto na sila mutik head to seducing spirit and doctrine of devils. Ako maminaw man ko sa wali ni kanang mga dagkong Amerikano. Pero makuha ko na ako nakaingon ko nga di gipalayo gid niya ang tao kay ngano wa man niya gisulti ang tinuod. Wa bitaw ako nagsulti ko ninyo sa tinuod ha. Ladiin kining ato pagpangalagad ni bisag gingon ini lang ni. Diyan ni man ta dira ang paghalad. Kanang atong halad bilang pag-honor sa adlaw sa Ginoo o pagpasalamat sa balay sa Ginoo. Ari kita magpasalamat na abaday gate sa balay. I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Asa man ditong gate of thanksgiving in mga kuntanan, magpasalamat ka. Ani diri, kay ang tao daw puno, ingon pa sa Roma chapter 14, verse 6, verse 5 and 6. Ang tao nga, wala nagilag mo sa kaadlaw nga lahi. Walang tao nga wala nagkaon sa Ginoo, wala nagpasalamat. Bisa pag-usaw mo pagpasalamat, kung wala ka nagilag adlaw, wala ka nagpasalamat. Kung imong sabto ng Roma chapter 14, verse 5 and 6, kaya ang tinuod nagkaon, wabitan ng nianita di aron pagpangaon sa pulong sa Ginoo aron kita mabusog, aron kumabot ang kagutmanan dili na tagutmon kay ngano man kung inom ta og mo kaon ta sa iyahang pulong dili na tagutmon. Unang kinsa katong giuha o gigutom mo ani kanako pagabusgon jud siya sa Ginoo. Wabitan ng bulahan ingon pa ni Jesus Christ bulahan katong gigutom kay sila pagabusgon ra. Nasa Matthew chapter 5 basahan ninyo. Bulahan ang gigutom ba mo karon mo nang niani ta diri kay gigutom ta sa pulong sa Ginoo. Kanang pulong nga tinuod dili nang pulong nga pulong lang. Mo bitaw na nga ang mga preacher sa Ecclesiastes mag search of upright word. Kanang straight nga pulong o kanang gitawag the word of truth. The acceptable word. Dili nang kay word lang kundi ang pulong sa Ginoo mo na ato ang pangitaon nga kanang the word of truth kay if you shall know the truth shall set you free. Ang Ezekiel nganong niadto sila sa gitawag og seducing
Nga matod pa niya, in the last days, people depart from their faith and giving heed to the seducing spirit. Morning speak it expressly sa tinaw ug klaro kaayo nga muabot yun ang panahon mamiya sila kay ngano mubalin man sila dito sa seducing spirit nga matod pa na mangadto manggod sa pagbating disobedient or disloyalty. Mo na meaning sa seducing kanang magwawali nga seducing spirit nga ang tao mahimong disobedient and disloyalty. Mo bitaw na ako muwaling yung po ninyo nga ayaw yun mong absent. Ay kung mo-absent mo, disloyalty na. Kung mo-absent mo, disobedience na. Unya, okay lang no. Hindi di mo gusto na, mamalin mo kay pwede man dito mag absent lang usa, pwede man dito di usimba. O mo nang ilang gitudlo nga pwede nahimong mo nang gitawag og kanang seducing spirit kay nga naman madisloyalty naman sila. Usa pag-honor sa Ginoo be. Nga kanang adlaw i-honor na kanang balay sa Ginoo is glorify na. Usa pag-glorify nimo kuha ka diha. Usa pag-glorify ingon pa dunay pulong giingon dito nga kung gisulti ninyo atong unang panahon ng simbahan sa Ginoo is full of glory. But now unsa daw atong tuhoan o gitan-aw karon as nothing naman ang simbahan. Tinuod yung itong gingon sa Biblia nga diin ang propesya itong una. Pero karon as nothing. Murag wala lang ang simbahan, basta makadto, okay, lipay lang. Pero sa tinuod lang kung ikaw iya sa Ginoo, mo nang gingon nga aning kamuti gyud nga malikon ka kay ngano man in the last days moabot man gyud ni. Nga matod pa niya dinhi going to the seducing spirit because ang taraang pulong atong una o gisulat ni Ezekiel chapter 13 verse 10 nga matod pa niya nagwali manggod sa panahon dito. Ingon pa ni Ezekiel sa chapter 13 verse 10 because they have seduced my people saying peace and there was no peace and one built up a wall and lo other budded it with untempered mortar. Tanawa, atong unang panahon, nabasa na po din gisugog yun ang mga Israelites nga ayaw mo pagbuhat og kural sa inyong lugar. Kaya nga naman, ang Ginoo mo ilang kural? Ang Ginoo ba'y manalipod ba? Wa ba mo kabasana? Mo, di ba nawali na po na? Himuon na to ang Ginoo mo ng defense, dili ng kural. Mo nagibadlong sila, nga ayaw mo pagbuhat og kural. Unya, himuan ninyo nga ang akong tabang is your kural. Kanang wall ba? Mo na nga karon ang Israel ron, napuno nag-wall. Maura na'y nasod nga din gikural. Mo nang giingon the wall of shame. Kanang kural sa kaulaw nga naman naa sila Ginoo nga gamanan. Nga naman, tungod kay wa man sila nagsalig sa Ginoo karon. Bobito nakita karon nagbasa sila atong admonition mo nang dili ta panundog nila. Mo na yang gingon dinhi atong unang panahon nagsulti daw ang mga tao pinaagi sa si Diyos ba spirit ang iyang people giingnan peace where there is no peace. Sige lang ingon kamo ako moingon ninyo naamoy kalinaw sa tinuod lang wa man may kalinaw ba kay ngano man labi na kung dili ninyo mabuhat ang righteousness diri sa simbahan. Because the fruit of righteousness is peace. Ang tinuod righteous is peace. Kung doon na mo'y kalinaw, so therefore doon na mo'y gibuhat nga right diri sa simbahan. Abi nung sultihan tamo ako wa na ko'y trouble. Dili na ko matrubol kay nga naman na ko'y peace. Nagsalig na ko sa Ginoo kay gibuhat na ko ang right. Akong mga kaparintihan, akong mga igsuon anak man. Wala ko nagunawa na ana nila, naningkamot na ko, musulti lang ko. Bisa pag unsa nay buhaton nila diya, sige padayon. Dili na ko maingon nga mag-emotional pa ko nga ikaw di maluwas. Nagwali naman ko. Ang Ginoo ray makahimo sa tanan sa pagbag-o sa imong silingan, sa imong igsuon, sa imong mama, sa imong papa. Ang Ginoo ra kay siya mo yang ang pater. Kita ra ang clay. Pabitang muawit ang mold me, unshape me. Or unsaon pa ta sa Ginoo. Kay
Clear ko ta. Muna nga ako nga pastor, dili ko makahimo pagbadlong sa ako. Mga bahala na sila magahing ulo basta ako muwali lang ko kay ang pulong ra sa Ginoo mo'y makapabag-ong tao. Muna dili akong kagulingong igsuon. Ako mo musulti kun dili ang pulong sa Ginoo. Muna yang gingon dinhi nga nagsulti daw peace, gisidyos nila, bisag walay peace kay ngano man nagbuhat sila og wall, unya ang uban nagbuhat pag yun gawas sa wall, abi nimo say gibuhat nila sa wall, giplastiran pag yun nila og kanang di madutlan. Nawadaan yun sila salig sa Ginoo. Mabitan ang mga Kristiyan karon. Kung sa pang buhat, nagbuhat yun sila balay nga, hayay yun nga dili matarog og bagyo, dili matarog og kanang linog. Ay gusto nila kanang solid nga balay, gwapo nga balay, kanang hayahay. Bisag kung sa panakalig-on, kaya ang Ginoo nagprophecy yun, walay bato nga pinatong sa bato, nga di pagkatumpagon. Mo bito na nga kitang tinuod nga Christian, iya sa Ginoo, mga remnant, siya atong wall, siya atong defense. Mo ning saligan yun na to ang Ginoo. Kasi iyang gingon din sa gitawag sa 1 John. Ang 1 John, nagsulti siya diri. 1 John chapter 2, 25 to 29. Mo ni iyang gingon na, and this is the promise that He hath promised us. Mo ni ang saad sa Ginoo nga gisaad sa tuwa, even eternal life, kanang eternal life, muna gisaad sa tuwa. Verse 26, these things have I written unto you concerning them that seduce you. Kining butanga nga akong gisulat diya kaninyo, sumala ni sa gitawag ug kanang mga magseduce sa inyo, ba kanang magpasalaag sa inyo. Basig pasalaagon mo, salaagon mo puhon, kay moabot man gyud na, expressly man gyud na, mahitabo man gyud na, morning butang nga iyang gisulat, may tungod ni sa kanang that seduce you, nga itong mga tao nga mangilad ninyo, mo pasalaag ninyo, verse 27, but the anointing which ye have received of them abideth in you, and ye need not that any man teach you, but as the same anointing teacheth you of all things, and is truth, and is no lie, and even as it hath taught you, ye shall abide in Him. Mo niyang gingon, mao kani ang anointing nga matod pa niya naridawat ninyo nga nagpabilin diya kaninyo, unya matod pa niya, and ye need not that any man teach you, nga dili na mo kinahanglan patudluan ka ng mga sidyos ba. Kay nga naman, mo man ni ato ang nahibawan, ang gipromise, mo man ni ang mo nang di na mo kinahanglan sultiya pa, but the same anointing teaches you all things, and is truth. Mo ni ang tanan nga gisulti sa inyo kanang kamaturan, is not lie, dili ni bakak, and even as it hath taught you, ye shall abide in Him. Pagpabilin mo diya, mo bitaw ng kinipulong nga ako gisulti, kanita na mga pulong ako ning gisulti sa inyo ha, concerning manggod ni nga dili na mo kinahanglan tudluan pa nga dunay seducing spirit mo abot, basig mamalhin mo puhon, basig sunod tuig di na mo ganahan, awa na ko'y mahimo bisag duwa tulo lang na adre. And verse 28,